Tulo ka mga establishmento sa Cagayan de Oro City ang gipang sulod og kawatan. Mga sospek miagi sa kisame ug atop. Ani ang report. Nasudlan sa kawatan kining tulo ka establishmento sa Cruz Taal Street, corner Chano Brother Street, Cagayan de Oro City, Sabado sa kadlawon. Meat shop, bakery ug bangko ang nasudlan sa mong kawatan. Din mukabat ngadto sa kapin 150,000 pesos ang nakuha niini. Sigon ni Gerson Sanoria, usa sa trabahante sa meat shop, natingala na lamang kini pagsulod sa trabaho nga nabungkag ang mga gamit sa ilang tindahan. Sa iyang pagsusi, nawala na ang kita sa tindahan ug ang armas sa gwardya nga gikuha usab sa kawatan. Buslot na usab ang kisame nga mo'y gituhuang giagian sa sospek. Kuyaw lang jud ato pag open ako na pa sila ba. Basi kuruso naman to sila kay nakuha na pud ang pusil pud sa amo ang guard dere. Oh, nakuha man pusil. Motong pagabuntag ani na mga tag-iya gyapon. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga sa maong kisame sa maong building miagi ang mga sospek aron sudlon ang tulo ka establishmento. Padayon ang investigasyon nga ginahimo sa kapulisan aron mailhan ang mga nagpaluyo sa maong krimen. Ginasubay na nila ang CCTV nga anaa sa patigayon aron masuta ang identifikasyon sa mga suspitsado. Atong pahimangno remind nato atong mga tag-iyag mga establishmento nga mamahimong ilang i-fortify ang ilang defense pinaagi sa paghatag seguridad o pagmount og security, human security di gani digital naman ta karon. Kinahanglan nga dunay mga alarm system nga connected to sa police station. Nanawagan sabang otoridad ngadto sa publiko nga adunay impormasyon sa mga sospek nga makipagkoordinar sa ilang buhatan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.